Tong ding, kerang, anak bugo ka. Ika kamao. Ikaw ikingon ng anak. Buwa gini mo eh. Sunday. Sultan ko ha. Sundan ka. Ano ko? Kanan. Saan? Para kita na halaga. 1, 2, 3, go. Ikaw may kingon anaon. Di na mao. Saan lagi? Tutukin ko ha. Tutukan tika. Oh. Sige. Yung ka tutukan tika. Tanawa ko ha. Tanaw. Ana oh. Tanawa ko ha. Tanawa ko kayo. Tanaw lagi. Tanan. Mau bitaw na akong gibot kanina. Kailan yun lang. Gitara na patingukan. So, Gitara na patingukan. kita na pag Oh. kinira siya. Oh. Makoy labot. Bakit lang po? Sige. Bantay ya. Larga. Ang kanta na to. Oh. Tingugoy. Yung kasiyara. Ang gitara, gitika para mo tingog. Agiti ko ni. Oh. Sige. Larga. Yung kagiti. Okay, klaro ay. Kita ano? Na. Nandra. Oh. Sige, play. Sunod sa ilong. Huwag ka ba kasi mo katahon? Ay, makontes lang na kanta. O sige, kontesta kanta. Oh, kontesta kanta. Kinahangan mo kanta ka nga para sa ining kata. Baka nang usuro na. I never ration. I never sin, I never ration one. And never see me no for someone. Kag-lyrics. So, wow. Maubitaw na. Pataka na kasaway tayo na to. Despacito. O saan? Despacito, sige lang tagkaon na ni pinirito. Wala may kapalit ko ka adobo. Kontesta kanta. Sige, kontesta. Ay, makontesta kanta. Imo kanta. Duyukan. Akong kanta. Ayok duyukin. Pero klaro. Sige. Sige. Ay, may gano'n, magkontes may kanta. Nga kung hangin na nyo, kung ganahan mo sa kanta, pakpak lang mo. Ah. Kontesa mo ganahan, wapa! Ano sa mo pamakpak? Ako may una, ako kataong love song, Sabihin saya. labog suwang. Dapat yung suot ng labong suwang. Dagang nananaw niya. Ano din? Nanya tao diya ang tasog suwang. Ano din? Gamit na sa hotel. Parang saan na sila? Itilok habol. Ano eh. Love song. I dedicate this song sa tanang mga babae na nagdala to 18 hangtod 198. Anak. Love song. Ay mo pamakpak ha. It's amazing how you can stick right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Trials. Bate. It's amazing. Yako. Sige, kanta ha. Paano ang puso ko? Kanta ha. April Boy Reno. Anay. Paupuson mo akong naklaro sa pagkaligot mo dito sa banyo. Sa'yo kaayo ko nang lilikni mo. Wag kong kaagwanta, gikinamot ko na. Kini. I've loved you only in my mind, but I know that's done. Ay, bate kayo mong kanta na, mauwatan. Nakoy ako, I'm a Barbie girl. Kanta ha. I'm a Barbie girl, I'm a rugby boy, isa do plastic. Ay kadikadik ka ng Barbie, higda ka, pili ko. Ramang Barbie, hubog panty, sugod ko. Hindi na yun. Okay, gandang kamusta ng iyong
Bate. Okay, ganda. Luwas dari mo mata, nagang muta. Bate, rin mo hay? Nako. Kanta ha. Ako heking. Batong bata ka pa ng asawa ka na. Nanganak ugusan na po na anong 5 unom na. Tumangas dosina. Ang inyong asawa mo ragi kapoy na. Kaya di mo mupawag. Bisak si Mana Santa. Kamoy luya-luya. Buti nyo hamula. Kumano bayak lang. Kinilang. Ikaw na may sabi na ako'y mahal mo rin. Ay, bate. Ikaw nagsabi. Bako hindi yaya. Naki ako. O sige, ikaw. Kanay. Nahinumdum ka pa ba? Sauya pa kitang duha. Nisuroy ta sa sukon. Nagkinukay kitang duha. O sa diyain mo akong gikuhot. Nabulasot ang imong kamot. Sa imong pagkuot. Ako naka-otot. Gini. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Kay bako sa title anak noy. Ano naman? Buwan. Oh. Pero nadunggan ako si Mayor Cesar Soriano ganyan, kanta-kanta. Na siya ay bakong kumpusan na chorus. Bisaya. Sure ha? Oh. Kanang mabayran ta? Oh, lagi. Gikumpos na, gitagalog itong si Mayor Cesar Soriano. Ah. Nadungan mi siya. Kanta-kanta mas Mayor. Buwan yung gikanta, chorus. Sige. Chorus ka! Chorus! Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon nag-iisa. Sana ay tabihan mo. Mayor Cesar Soriano! Sa ilalim ng puting panty may gangamang buwan. Yung pagkaon na Siya na didakil yun. ang pagkaon ninyo, dula. Ayaw na po Composer, may dili lang kay director, composer pa yun. Agato bitang kuan, agato bitang yoyo diri ga kuan. Wapa niya ito niya kitiwasan. Saan mo kitiwasan? Sino pinaw? Kuan ang sudan ninyo ay kani. Nagkuha na mig tagsa na daghan pakigbilin kay busog man sila kana. Manok pa rin chapsuy. Ng tubig. Dito ra nakita mo. Ano kay niya na to? Oh. Dahil nung magkuhan mo beer, ay may beer nila na naman siya. At mukanta ka ba? Ay, ayaw mag Sometimes I lay under the moon. I thank God I'm breathing. And Bate. Sometimes I let the diamond. Bate, yung kanta ka doon, i-request si San. Oh, gato na lang, Juan. This song is popularized by Side A, Balihon, side B. Forevermore. Hala. Para rin sa mga manag-uyab diha, Pamina mo. magbuwag lagi hapon mo. Title is Forevermore! Ay, sagit, ikaw kas ko mo ron. Dito Sagit na. ron, katapukon ko ng busok ng sulbot. Ay, lagot ang baboy. Sanan? Padayo. Forevermore. there are times when I just want to look at your face. Ay, bate kayo. Bakit kayo kanta eh. Ini na lang, religious song. Kana? Gimasikat sa bandang The Beatles, ang title nila Let It Be. Masa?
Let it be. Nay bagong gikumpos na ang atong Vice Mayor. Oh, Bantay ka ha? Bisaya iya ha. Sige, game. Litrang B. Masa? Litrang B. Litrang B. Oh. Tungata. Oh. Ako may English, let it be. Ikaw may chorus, Bisaya, litrang B. Oh. Ay, bigala, by the Beatles, let it be. Bagi Bigala by Vice Mayor. Litrang B. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking word of wisdom, let it be. Vice Mayor. Litrang B. Litrang B. Litrang B. Litrang B. Ang itabunan sa whisper. Litrang B. Hindi na lang. Last. Ako'y mo kanta, ikay mo action. May kay ko ano na. Pero na, mangita tag usa ka bata nga mo action. Oh, bata. Sige. Ah, sige, sige. Asa mo bata ni? Oh, Ako taga. mapilon sila tanan, kay para. Ale. Ano daw? Bata. Oh, mangita dito sa ito. Asa mo ngitag bata? Kapag ikaw sa ngitag bata. Ikay badaog na ako gitara. Ha? Asa mo mga bata? Ano ito bata tanan di Ah, ako? ganun, dako, kini. Dali dong, tagaan mo kwarta dong. Dong. Ay, ka dong. Tagaan mo kwarta. Dali, ikaw, dali. Dali, tagaan mo kayo. Adiyo, taman. Dali, taman. Dali. Ah, isa bata diha. Ah, ikaw na lang dong. Sige lang. Ah, kani, sige lang. Ah, may bata. Kini lang. Ini ha. Oy. Paminaw ha. Bata atong gipahita, di mo na bata. Dali lang. Kay bawo naman ang buhat og bata. Paminaw ha. Nagitambak nimo ha. Ah. Kung maghangin-hangin ba? Ah. Bagyo. Mo. You're discriminating my personal appearance. Sabot ka to? Wasad. Sa English, nakoy English ra man imong gisulti. Ato tisingan. Oh, Ah, kung sa English anang ulang ang hakbong. mo na itawag og bullhog. Ang ulo ko sa mata. O sa English ng bula. Bol. Nanahog man eh, bullhog. Kung duha ka bula, bobo. Oh, mana? O sa English sa ka bula. Bol. Katuha. Bo. I told ya. O sa Tulog mo sa'yo para mata sa'yo. Para makapawetag sa'yo. Inaya sa doy. Kini, o sa may Korean word aning naong na nimo. Kaning naong. Kanya ko now? Oh. Gwapo kayo. Mali ko rin nun. Gwapo kayo. Kinatong naong. Batik kayo. Eh, nasa kanina ita? Neda? Ay, kansang nida. Yang naong di na madala. Sige pinda, di madawat. Eh, o sa may Korean word anang na ilad sa networking. Nailad sa networking. Oh, Ada di-apply, antong duha. patrabaho ah. Wiri dan antong duha. Ay, hey, namatay. Oh, sa may Korean na. Namatay lagi. Naskamida. Scam? Mo nga nasda. Mao na scam. Mo na siya. Ay mo nagbutang ang da. Basta ay da, mo na siya, Korea na. Eh, o sa may Korean word anang namatay. Atake. Atake. Patagak mo lang kay. Mo na dati pa ba atake. Korea lagi na lagi. Kapag humarag ato Korea, Pag umanag ko nga yan, di lang Korea na ko laduan. Di mga dito. Nagkato pa ko Japan, Japan. China, China. Russia. Ato ko Japan, may Uy, kaya si Cesar, Derek Cesar. Oh, si Mayor? Mayor. Oh. O dito ng Japan, ganyan pa na nabot. Siningin merong mayor dito sa Japan ay. Si Mayor Cesar, din po yung Japan. Napuyo na siya sa Tokinawa, Tokyo, Japan. Tokyo, Japan. Oh. Ikaw, di nga po yung Tokinawa, Kyoto, Japan. Ay, tesa. Ang Tokyo, Kyoto, imo nang ibalik. Dito sa Japan, ang mapan, irangkol naman na. Irangkol. Tokyo. Tokyo. Panahan sa Tokyo, Kyoto. Kung balik-balik. Otoyo. O, lagi na. O sa Siljan, Japan. Basta na isang katapusan, hinap ko na. Basta na isang. Oh, sinhe! Ano mas oh, san! Sabot ka to? Wasan! Napo lagi na, ay. Hinapot. Napo lagi na. Kaya? Lagi. O sa may hinapot na lang. Bayabas. Bayabasan! Saya na. Natugag Japan, wala? Wala. Buhay pagbuot lagi, ha? O sa hinapot na lang. Mais. Maisang! Maisan, bitaw na. Ako lagi na. O sa hinapot na lang plato. Panaksan! O sa hinapot na lang dagat. Hunasan! Mga bata, maligo sa dagat. Ulumsan! Mga bata, magduwa sa kalsada. Aligsan! Kanang mga bana, nagluib sa sawa. Apuspusan!
Kung mga asawa ng abit, O ilisan! kanang tiguang hapit na mamatay. O tiwasan! Hindi man yung tiwas. O limusan! Kaya naman, Para katapusan! kanang mga dagang gidugo. O nalapsan! Ano imong naon? Way batasan! Una kamata ng mga lugar una kamata ng mga lugar buhagi ng immigration. Sa Manila. Dito kay Manila. Tagal ako sa Manila eh. Si Direk dito kay Manila, balik-balik na Direk. Ako din, matagal din ako sa Manila eh. O sa may siltiyan sa Manila. Basta naiiugin, Tagalog na. Bantog lang, giagdat ang mayor. Gani ha. Ang Ano na ito? Wala yung power. Yan na si Mera ko. Ay, nanay, halika dito eh. Upo ka dito eh. Kain tayo. Giagdat ko. Tawag din ka rin. Ay, chigo. Halika dito eh. Upo ka dito eh. Kain tayo. Busy na si Mayor. Yan lang, shortcut. Nga nga siya, halika Jigo umupo ka dito kumain tayo Parehara na eh. Tagalog na eh. Basta nga okay, Tagalog eh. Tagalog na. Antay ha. Basta Tagalog anang gukuron. Gukurin. Kasagbutan. Kasagbutin. Basta na eh. Suuton. Suotin. Suuton. Kuotin. Lutuutan. Lutuotin. Laro hasa eh. Lutuutan. Lutuotanin. Timandit kayo mo. Dito gini. Kung may kaigsunan, una yun na dito kaigsunan sa Manila, lagan kayo na akong anak. Ano day? Atong i-workshop ta ni Mayor. Workshop. Workshop ko. Gabaw ko sa ng workshop eh. Basta ng workshop. Nagtrabaho sa shop. Workshop ng iskila kinartista. Ay, kana acting guy. Acting. Kana kung saan paghila, kana anak. Anak. Di ka gawa naman. Ako may workshop ni Mayor Cesar. Ikaw gabaw ka. Kaya kabaw ko. Ah. Natuduan di ka unsaon pag-workshop. Sige, master. Kunuhay ang sitwasyon ng kasilot ka. Pasilon mo. Kaya tanaw na to asa karapit begos bala. Ayan na, unra. Oh, Sige. sige ha. Sige. Sila. Shooting nga. Shooting ha. Antay ka to. Nonoy! Pusil niya. Oo, sige. Silot ka. Mga probinsyano ha. Pasilon ko na. Lagi! Ay, nasa kasoko. Kapuryan mo sige balik-balik. Hindi. Nonoy! Oh. Kusilot ka. Lah, mananghit pa di ay. Ay, saan pananghit, oy? Ang ahal makabantay ka. Way mamatay. Ano man? Pwede mo balibad. Kung man? Sir, pas ako, sir, birthday na ko, ma. Ay, napagbuot. Basta kusilot ka. Sige. Nonoy! Oh, Kusilot ka. hindi ko. Kusilot na ka. Hindi lang ko. Kalit man eh. Sakit man na. Kasalaman niya yay. Gamay lang ha. Oh. Sige. Nonoy! Kusilot ka. Oh. Monsa ko. Wala ka! Bobo! Nga na, unra. Oh! Nonoy! Lata! Nonoy! Kusilot ka. Sige. Oh, lihay. Oy, lihay. Ayaw sa trapita. Lihay ka. Kanyon ha. Kanyon? Kanyon niya. Unya. Kaya, muha ka. Ano ha? Kini ka iko sa kanyon, mga na Oh, ano yan? Boom! Oh. Suway ko nung syagit na ka, ha? Suway syagit na boom na ka. Masarap pag syagit na nabungkag na sa kanyon po sila. Sila ha. Tarong ha. Oh. Boom! Berpatak ka. Dili ka, deposit ka. Askay ka ka. Oh, ikigipusin? Kaya na ako sa building, buko ka? Ako lang po sila. Ikaw po sila, mapalipat. May patay may. Ako po sila. Oh, po sila. Ikay po sila. Ah. Huwag ko po sila. Ah. Huwag ko. Ah. Kasi hindi ka. Lagi. Naka sa office ha? Sa office ko. Oh, naka sa office. Hitman ka. Hitman ko ha. Oh, Masuot ko sa iyong office ha. Oh. Sige. Mo na portahan ha. Purdahan na. Sige. Ay. Ako kontra. Ako saan po sila? Ay, sige, yaw. Lah! Huna to! Katungog di ka to! Ito mo sa kusunuhan na ako'y kontra. Sige. Alex, Sige, masuot lang ko ha. Sige. Ablihan ako portahan. Namo kay Iring. Katlaber man ko, katlaber. Katlaber ka pa ba? Check! Ablihan ako portahan. Abli.
kaya kung kurtahan. Patangin, mantika rin. Sige. Tagalog ha? Tagalog. Tagalog. Ano mo sa kairo? Check! Silang dito. Sigaw! Tagalog! Parang kasabot sila. Sa wakas, nakikitaan din kita. Tagalog. Kapoy kita kwarta ay. Matagal na akong nalalagot sa'yo! Tagalog. Ngayon, pupusihin na kita. Naya kay Naya. May bala! About sa mga pusil-pusil na swito kay kong armas. Swito kang armas? Oh! Swito di kang armas di? Oh! Ako may swito kang armas? Ano switong kang So armas? diyan di ka, buto lang sa armas, di ko na tanawon, paminaon ako na, kabaw ko sa nakalibriha. Buto lang sa armas? Buto lang sa armas? Yatira? O lagi! Ini, usang kay kalibriya. Klaro anak, 3-8. Yatira, tsang ba ini? 3-5-7. Yatira. Kalibre, 45 na nakaigo ang kiring. Larong ko mo? Shotgun! Yatira. M16! Yatira. Machine gun! PBR Malay! Uzi! AK-47! KG-9! Sabi na din! Malalian ini. Una ko na panoy, natistahan nila dito. Sa Ito mga sabong manok. Ay, sabong! Sabong. Sito kag manok! Tanang manok na kupta na ko hanler ka ni. Tanang manok na kupta ni mo! Tiglaw kong mga manok. Tigam kong mga manok. O sabaw, kabaw ka mo ka mga tuktugaop sa manok, kay ka! Tok-togaok sa manok, swito ko. Bantay ka ha? Ato testingan! Testing eh. O sa may tuktugaok sa manok, kanang manok hybrid Texas! Kanang Texas. Panabong! Pang derby. Pangderbe! Ana no? Pagaw laging manok! Sige mag-show. Ihanat tuktugaok sa manok! O si tuktugaok sa manok, kanang bantam! Gagmay. Gagmay! Anay. Tuktugaok sa manok, kanang balulang! Balulang. Ah. Anay. Balulang. O si tuktugaok sa manok, kanang manok sa China! Manok China. Ah. Anay. Saan? Wajib ko na dungog. Wag na dungog. Ah. Kalayo sa China madungog di mo. Bukas yung bata. Ang sa tuktugaok sa manok, kanang manok gisipon! Manok isipon. Ah. Doon ang pagkakpa. O sa Anay. Mo na siya. Bati agnawas manok. O sa tuktugaok sa manok, kanang manok na hapit na mamatay! Manok giatay. Ah. Usa ang pagkakpa. Ang sabi? Anay. Yan. O sa tuktugaok sa manok, kanang patay na! Nabuang na. Nari pa kayo tugtuga ko. Okay sa may sweet manok. Ako, mutubag ka na. Punta na mo mo ikaw sige ko nimo pakiwawan din wa ka ba basta ko grado nimo. Patakam lang ka kanes ba yung tatagrado? Uy, classmate pa na mayor. Bakit mo? Oh, dili na mo pian ako. Bulas. Mayor ko medyo ra mayor. Wa gitay budget ani lang. Nek, si Mayor, nag-eskwela mo. Nag-eskwela mi. Di mo eskwela. Eskwelahan. Asa di ka eskwela day department store? Kalang kada Sa taonan mo kripon pag-eskwela nyo. Adakan kay dawat, dagan kami nga dawat nga awards oy. Awards? Mga ribbons, mga red ribbons, good luck. Ribbon ba? Ribbon, itao diri. Dire, ano dire? Pak! Kaduha dire, pak! Katulo dire agta, pak! Diri mo, sige tawad. Dire kay best in religion. Ulo, Diyos nun, di ka. Tapos nung kay ko, Kunya, nahagbong ako. manhagbong mo ka. Nanguta naman ng maestra. Ngayon sa'yo, maestra. Yan ang maestra na mo, class! Kisay gusto maadtog langit! Kunya, Tanan ako classmate, nang isa. kunya, Ako rin wala. ano mo ka mo isa? Dugay niya ko kauli sa mua. Bulas. Layo pa bang langit? Pasabot sa inyong maestra, pa-eskwelaon ka pati ginoo. Aw! Religious. Nga dire siya, gitawaran ko dire, pak!
Kasi taon. Best in Aralin Panlipunan. History! History. Kailan kakinsa ng mga hero? Oh, kailan kakinsa ni Dr. Rizal? Ay, sos ka na si Dr. Jose Rizal ka. Kanay Revolto sa plaza, Capitol City, Ilado na sa kalibutan. Doktor na. Dr. Jose Rizal? Oh. Huwag ko kailan ay. Oh, hero na. Ay, ba si Timmy classmate? No, usan mo pa classmate. Ako, engineer siya, doktor. Di mo pa course. Doktor si Rizal, tagapaligtas, tagapagligtas. Ay, Maluluwas. kana na sa TV. Ah. Kanang luwason niya ang planet Earth. Ah. Ay, kabaw na ko ay. Ibang ka. Oh, barkada na silang San Goku. Oh, sa Goku. Kinamas na guro. Wawasan ako Piccolo ah. Natawa pang Dragon Ball. Doktor si Rizal ba? Manluluwas na. Lagi ko kailana. Dili, o sige butang. Diri kay best in math. Mike Mat. Oy, Mikey ko math. Oy, Yatira. sultihan ka basta mag-test with math, usara kong wrong. Magtis mo grat. Every test, one wrong. Every test one wrong. Oh. Magtis mo mat. Oh. Mata. Math. 5 plus 6. 10. Nabuang na. 11. O pilay ko ang. Usa. O usara ko wrong. Kana sa taas-taas, oy. Taas. Mangutana ka ni kanakong math, kinahanglan ka mga complex equation. Natira. Kana mo gamit ka mga algebraic expression. Find the value of x. Ngano pangitaon pa man imong value sa imong x nga gibuhagan makana. Ano ka sa additional? Additional ka sa yun. Addition. Sa yun mo kay nay. 12 plus 12 plus 12. Tulong ka 12 equals pila. Tulo ka 12. Ah. Sa yun. Okay, kada mo nila. Yun na ihaps ka mo. May ka Nag-ahakapin kang tayo. All na po kay kuwang. Pila, tulong ka 12. Tulo ka 12. Oh. Equals 9. Mga bata, pila yung answer. Tulong ka 12. Oh, 36. May pa mga bata. Nang-eskwela ikaw buko. Nang eskwela mo. Isa ka tulo ninyo inyong teacher. O, inyong teacher ha. Sayop siya ha. Ako lagi naroon teacher. Tulong ka 12, 36. 9 na lagi. Anong night man? Kumakad ka asa magsugod sa wala, sa to, left or right? Alin sa right? Dito sa right, 2 plus 2. 4. Plus 2. Six. Alin sa left, plus 1. 7. Plus 1. Eight. Plus 1. 9. O asang 36, anak. Sa'yo yung bata. Ako may bright noy. Ay, right, eh. Oh, may kikong mat. Di mo ikakatubag pang grade 1? Ah, yate rat. Ato suwayan? Testing eh. Bantay ka. Mat. 1 plus 1. To. 2 plus 2. 4. 4 plus 4. 8. Okay, gaihap man ka. Gayhap ko? Oh. Nakakita ka? Oh. O nangopya ka? Para way daya, kaya mong kabot, imong susbulsa. Sud? Oh. O, dali. Ihap pa ya. Oh, Sige. isod. Oh. Oh, isod na akong kamot. 5 plus 5. Simple 5 plus 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. Ha? 11. Ihap ako no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano yung 11 man din? Lipid. Ano ba? Imo manggiapil ang kumagko may koko. Right, man. Bright mat, mag-ihap ka. Mag-eksunan. Nanginhanlan ni si Derek Soriano. Nanginhanlan ni artista sa dili pa diay. Ang akong anak, iyang uyab na agi dire. Itanaw sa kalingawan niya. Wawa pang baboy. Ari dire paduli yung mauwa man ka, magbinyo na ka. Dik. Ganihal sila gatik sa na isang uyab. Yan sa kapagtik sa imong uyab. Yan sa kapagtik sa imong uyab. Siya may una ni text. Yan sa kapagtik. Nandiyan ako ng Jiden, where na yo? Yan mong reply yan. Akong gireplyan. Kung sa'yo mo reply. Basa. Hoyo. Matay microphone. Kanya, kitawagan ni mo. Akong gitawagan. Nakontak niyo may mong uyab. Na may operator mo tubag. Siyempre na yung operator. Mga saba man. Mo sa operator. Yan na operator ay tut. Ang numero yung gidayal, kulang usa, gadanghag ka. Yan na man. Guba na to. O ganit. Asa dapit yung uyab. Di ko kaklaro oy. O doon lala, asa dapit. O asa.
Ayun, lagi kay... Kekso na si Direk Soriano, nanginahanglan mig artista. Unya, ang actual audition niya, na si Direk, nanginahanglan mig babae o kung sa kalalaki. Among tistingan kung kamawagin mo acting. Kisa may volunteer diha. Kana lalaki. Dire tayo. Ikay dool, ayaw pamaak ha? Ha? Ang ayaw pamaak. Pamaak ba? Tabangi ko dire, ikay pangitag lalaki. Sige. Okay, nanginahanglan mig artista. Among tistingan. Asa ni? Asa tara. Daray. Testingan nato. Hindi. Ikaw lang din. Dali. Kana ka puti oh. Asa? Ka puti ay. Dali ka puti. Oh, layat wa na kay ka. Galing ni. Dali, testingan tiga dali. Dali. Ilis microphone. Ilis putra petido na. Dali, lang din. Dali. Nadiri gano. Dali ay. Aligay. Dali. Ato, lingar. Ayo palipat di. Ikaw sa lang. Ay, dali. Ibutang imong napsak doon. Dala. Kani, ato ni testingan din. Madawat din. Kau pa ni sila na Okay, testingan mo na mo ha. May kay mamaumig na ang aning lalaki. Ari day. Ma'am, tangtanga imong mas mo mari makita ang kagwapa. Tangtanga imong naong pa. Ano gwapo mamaumig na ang nay? Ha? Mamaumig na ang. Tamo? Oh. Labaw siya tulog hilamos oy. Kinato niya. Kaya kamong duha. Kauban. Doon mong kauban. Ay, Titi. Imong naong dong, artistahon kayo. Kabala ka namas direct. Aron makita gini niyo acting ba? Actual na audition. Ato sa testingan mautala sa ta. English ikaw mo na po. Ma'am. What is your name and why? Ano na yung ana oy? Ako yung pamitaan namin. Ma'am, English nga. Ma'am, how much your name? Ako, kasi nga na to, ma'am. Tingog, ma'am. Kasi nga na to. Fatima, ano man? Kangalan, mama, kabawa sa... Masa apelido ni mo, ma'am? Imo nga, sir. Kinsa nga mo, sir? Ino, sir. Ha? Ino! No, panflash, no. Kasi, apelido mo, no? Sari. Ino, Sari. Sari. Kino, Sari. Kino, Sari. Pila, edad mo, Kino? 18. Pila mo ka nagsoon? Pila mo ka nagsoon? Long. Taga, asa mo ka? Taga Zamboanga. Nga naman. O sa imong katahon? Hindi man sige contest. Oy, hindi sige contest. Inani dong, lingalinga lang nila nga. Kaya daghan yung mga artista, nakapay artista, wag ka pasar. Ni direct, atong tistingan kung makapasar ba mo. Ang istorya, kakita mo itong showtime? Katisting mo itong showtime? O sa? Gatong si Bilib. Katong sini mo to. Sini mo to. Para mana si bilibong. Yan na ang bumbong. Pataka malang kayo. Inani ang istorya. Huwag ko labot. Wag kay labot. Sige. Ang inani istorya na. Lingalinga na to. Tanaw na to, tistingan mo. Uyab mo. Ha? Kunoy ang istorya ani uyab mo. Mana kani ang tagapagsaysay ang taga-istorya ani ang uyab mo sorry daplin sa baybayon. Baybayon ni ha. Baybayon niya kana sila. Mga bukong ano sa baybayon. Mga lubi, saging. Ay na sila pansin na ha. Kunuhay ka mo ng duha. Mana tagapagsaysay. Bagay sunan ani ang duha ka uyab. Sorry daplin sa baybayon. Sorry sila. Sorry mo ana no sorry. Ha? Sige. Ana? Okay, mag-eksunan. Holding hands. Holding hands. Ining doha, sultihan ka mo? Patay. Maka-develop pa yun mo. Yan ikaw mag-develop para kape. Igagaw mo? Ikampo. Sige na. Sitso na. Ang kada din.
Ania ang duha. Unya, mag-usap ako. Way labot ang baboy. Buti pa tapin. Ay, di ilan ko, kanang ko alam, kanang backgrounds. Sounds. Kanang hangin. Hangin. Sige. Bakit sunod? Ania ang duha ka nag-uyab, nagsuri-suri, daplin sa baybayon. Holding hands. Masunta sa kahangin. Bagyo na naimo. Ay, hinay lang. Lang. Saan? Ania ang duha. Ano mo pa na? Naog na mauli na mo? Huwag pa mahuman. Sige. Ana nya balik pa. Ana. Sige. Ani ang duha ka nag-uyab, nagsuri-suri, daplin sa Municipal Hall of Siokon. Tabi. Balik. Tabi. Ato bang ang duha? Uy, asa magkada? Ito yung mga. Ato bang. Ato bangay mo. Tutokay sa isig ka mata. Tutoki ang iyang mata day. Unsay mo nakita? Bapo. Unsay muta? Gideon. Nya karandong. Tutoki siya. Tapos kinsa to niya ni mo day? Fatima lagi. Fatima. Wala ka. Fatima. Una pala ko kita nimo, nahigug man ko nimo. Dili anak. Kinahanglan ka ng murag na drama ba? Wala. Fatima. Una pala na akong kita nimo. Nahigug man ako nimo. Ana. Gigi. Fatima. Una pala ko kita nimo. Nahigug man ko nimo. Kana. Ya. Wala na inom coke ba? Light, camera, action. Wait, katawa gigi. Light, camera, action. Fatima. Nainap. Fatima. Ano ba? Normal. Light, camera, action. Fatima. Una pa lang kita ko nimo. Nahigugman ako nimo. May acting. Karon, kasi nga to ang babay. Magkadal mo, yolingan niya. Mani ka. Mao ba? Ayaw. Asa? Mau ba? Ako sad. Nahigugman nimo. Ana? Mao ba? Ako sad, nahigugma ko nimo. Light, camera, action. Maop. Di ta ka uling sibuan ni ron. Mao ba? Ako po. Nahigog pa niyo mo. Mo na mag-gibok mo slayo. Lingon ka ba? Ana. Wait. Okay. Game. Nyaman ka. Nembong ka. Namasya ka. Batiag na akong sako eh. Ayun, di ka na mahadlok ang babae. Siya may masya. Ikaw na masya. Siyak. Ay, hinahinga rin. Bisa-bisa din. Takare o ka ng love show? Love. Light, camera, action. Bisa. Karon, ay katawa. Isog mo ka. Miisog ka. Kay bastos kay siya. Bago pa mo nakita, bago pa siya namuyab mo, nigisiyan mo dayon. Maglagot ka. Anaon ni mo. Salbahis ka! Bastos ka! Sagpaon ka! Kusga! Nyanong isaka. Sa paano? Dahil lang, barkada man mo. Hindi lagi. Bastos ka! Imang kayalo ka! Lagot ka na! Bastos hindi ka! Nganong di kayo mong kiss! Sagpaon ka! Hunat ya!
Tagam. Bastos ka? Lah, nanay masuko. Bastos ka. Ay, nanay masuko. Nakot yun. Bastos ka? Sampal ka! Cut, double. Ha? Gamit ka cut. Dia. Pagkainahan. Lasur ko na. Hindi. Sure, oy. Double man yun. Gamit ba na? Double. Ang mga pelikula na double. Bisag si Direk yung pangutanon. Sa paade ha. Pagkainahan. Lagot ka! Bastos ka, nakiha ka! Sagpaon ka! Ha? Bastos ka lang kaya ka! Sampal ka! Balik! Ya, Pagkainahan. ikay pa na. Agay, kasakit! Ito. Agay kasakit. Mura ba siya naigo? Oy. Kabaw ka, oy. Lohod ka ha, lohod. Mangay, pasaylo. Ano ka? Pasaylo ko, pati mag-iwanan ko. Nakaligtaran ko. Ala, sige. Pasaylo ako pati ma, nagalitan lang ko. Maglagot ka. Stevie, di na ko mutuo sa pasaylo. Ali dire, patiran ka. Dali! Wag yung yador. Ano ka dito? Ya, hulat ha. Patiri ha. Lohod. Di na ko mutuo sa imong pasaylo. Oh, ala, di na ko mutuo sa imong saan. Patiran ka. Patos ka ha. Yan ha, ikaw yan ha. Focus ka na kay share mo gihapon maigo. Wala mag-share maigo. Kinisang Di na ko bayhana. mutuo sa imong pasalig. Kinisang bayhana maninuod sa sagpa. Tinutusan nila pati tron. Ano mo dahil ka? Di na ko mutuo sa imong pasalig. Patiran ka. Ako matawa sa pasalig! Batihan ka! Dubol. Dili, lohod. Nindot lagi ni. Ako sa ipaghin ako cellphone kay mabuak nga ni. Ya. Ini. Dai, kusga na pa. Ada. Mabot og tani ako ra. Ako na. Siya sa ingon sa siya kusgon sa dia. Lohod. Trabaho ako. May mapinda. Patiri na ha. Lagi. Tidak ko mutuo sa imong pasalig. Wa sa init kay ulaw. Patiran ka. Kusga. Lahat. Action. Batihan ka! Ay, na! Nasaan? Sukto! Ha? Pwede mamusukol! Double, wala mo. Di na, masa double. Lohod. Double ni na otso eh. Akra. Ini kahuman ani magpakurasyon ta ha. Di na ko mutuo sa iyong pasalig. Patiran ka! O, tiga. Light, current, action. Ako matawa sa pasalig! Batihan ka! Lohod. Derek, ini guman ani magpahilot yata oy. Sakit to. Ulat sa ikaw yan. Ikay na iko? Ikaw mo nasakitan. Agay, pasaylo ako. Sige, ikaw man iko. Sige, pasaylo ka. Paundangan na lang sila oy. Bunog ka ng bayana. Ay, kung di ba. Ikaw sa direktura kay imo sa kukulatahon. Labot kung taka ang kagbuwan na. Mo, ito na. Kis-kis, ila, biso. O niya, sagpa-sagpa, patid-patid, ako, buko ka. Aga bitaw, pag direct bitaw. Pakalaga na. Mao ka. Ako yung direct pe. O, sige. Awa ka, hap. Gutom nga. Dari, ikaw. Akit ka unaw nga. Rodriga.
What sorry, nabungo pa ko. Ani, ang atong shootingon kay kanang action. Ikaw, model ka. Ikaw, ato'y bagay mong naw. Adik-adik ka. Ay, paglapil-lapil, gawa kay labot. Namana din ko din. Mana ko din. Ano yung may gala ako sa kapapay? Magpasok-pasok sa nga tubangan. Pasok, kadayan sila. Ana, pasok sa nila. Ana, nalika. Pasok sa kabalik rin. Hunong ka din. Hunong ka din. Human, mana din ko. Ano yung usa kanila lang na mahugaw una-una. Ana din ka din. Suot ka. Huwag kay labot! Siya! Ano ka? Orang imo sing iatip ba o kuan ba ha? Kunya, kata diha ha. Kata. Rip ini. Wa kay labot. Lapit kay ko mas tumo ang bang ako. Ano yung higala? Ang usa ka drama nga naguluhan. Baliparan ko ang kamatayon. Kay mahal ang lungon. Ano yung higala yung makita ako sa babae, napaspasos niyo tubangan paso eh. Murag yun, kuan. Balik din eh. Sakit mo kang nagpa din eh. Dime! Sa pala din kusog na. O, dili siya balik din. Ay, hitlamon, matin biya ka. Di balik dito. Hantod pa mata alas 12 direct no. Hindi, nagulat ko na diya. Yan. Nah, may story ata. Hindi lato na ay pagbote. Sakit kayo nagpa. Kamati yung dialog ha. Mana. Yan, mana sa siya. Mas 12. Sige, lato tayo. Yan. Mahal ka nagbayad. Stop! O sa wadam ha. Ani ang isang kalalaki nga na ay balak sa babae. Huwag kay labot! Lagi siya! Microphone. Isog ha. 1, 2, 3, action! Ay! Utusan yung nasi babae mo doon na! Di alam ka! Mahadlok ka! Hadlok ka! Sige. 1, lights rolling! So gabi. Ngara ka ng hulong sa dha kung mahin ko stop ha? Lights rolling! Camera action! Team! Lamihan mo ay! Waktu sa dialog kaki. Piso! Tagan! Hop! Cut! Double! Kakak ang nag-aawad na ita. Diri! Diri, anak! Action! Cut! Double! Tapian niya. Diri ka. Lugosa ha? Action! Okay, guys, salamat. Uli na mo ay! Kita sa kunaon ninyo eh! Ari ma'am, pati ari dong. Salamat Yeah, salamat kanyo. My game acting. May game acting. Kabaw mo naman madawat premyo. Kabaw mo sa inyong premyo? Saban. Kabaw ba mo sa inyong premyo? Sa gani. Kabaw ka? Wala. Mo na inyong premyo? Wala. Salamat po ha. Ate Ma. Sir. Salamat kayo. Ma'am, napakay utang ako ha! Itan mo ka mo ko eh! Okay. Okay, sunod. Nag-request na mo nga pag-contisyon ako may pagkataon kay Tapos Tingog. Direk, huwag ko may signal mo diri ka? Di ba ni Mahuno? Girequest ko ni Mayor Sisan nga pagkataon ko. Angan tata? Ako rin pagkataon eh. Huwag ko'y labot? Huwag ilabot kay Batin kay Tingog. Sige. Okay, kuhan kita. Kisa may kanta? Huwag ko'y labot? Wala. Sa gitara? Tagapil ko na? Di, isa may gitar. Ako? O, ikay kuha buka. Okay. Okay, mag-sunod. Request ni sa ito ang halandong Mayor Derek Cesar Soriano. Ito yung paboritong kanta. Kanta ni Rico G. Puno. Katong okay sarap ang matulog sa ibang bahay, lalo na kung kapiling mo'y kabit sa buhay. Ang magdamag ang romansa sa gabit araw. Nalimot mo, meron ka na palang asawa. Ato ang kataon. Larga. Okay. Para kayong tanan. Larga, solo. Hindi mo tingog. Itistingan na kanya.
Mo gani di na mo tingog. Gidistingan kaniya mo tingog na. Di na gani oh. Tama o di ay. Nga naman. Maong di mo tingog, Nga. bugo man ka. Nga naman. Kung saan pagtingog, nga wa may wire, bugo ka. Ikaw may bugo. Nga naman. Ana man ka gitara re kwa. Ah. Isulti pa lang ka dalo ng wire akong idala bugo ka. Pilang wire, na. Okay, hosi kamay, na. Ini paslak nimo sa bangag, butangi og sounds. Aron hibawan na to, nasuot nas bangag. Sorry, bangat. Ah, Sige. tanging sounds. Ah! So, Ay, nabungog pa ko oy. hapit. Gabay. Hapit ang tagak. Huwag barbang ikabawi. Okay. Okay, mga kaigsunan, solo ni, request ni sa atong halandong mayor para kayong tanan. Okay. Okay. Ili kikaghatog na. Ga. Okay. Para kayong tanan. Ikaw rin unang makanta na. Solo. Armin nila unang dalit sa Crazy Duo. Siyari mo kanta. Wag ko'y labot. Kanta na. Usaw na ko pakanta, why mo druyog? Ay, ako di matuyog. Oh. O sige. Ano, hinundong ko ng kanta ha. Katong nang harana ko sa iyang mama katong. Asa? Katong harana na ko. Asa gani? Katong, gimingaw ako. Gawas bitang papa niya. Oh. O sa gimingaw! Dahil pinuti. Oh. Ano ko, wala di an. Okay, larga. Hindi ka lang. Larga, solo. Solo. Mukanta ka, mudagan ka. Mukanta mo ka na. Bugo mo ka. Bubuilo mo na. Bulyo, asum na kuwang di. Ari sa panukyan, chok. Sige, kip. Kip. Larga. Tayo kang buwang nakan. Kawawan ko din. Timing nga sa? Oh, na timing. Kasi ang timing. Tayo si Miming. Mukanta. Solo. Oh, sige, play. Ah! Para kita na.